sa atong latest weather update Wednesday, May 19, 2021. Ang Intertropical Convergence Zone or ITZZ kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang padayon nakaapekto sa may lalawigan sa Mindanao, Visayas kasama na ang Palawan. Samtang ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa ubang bahin sa nasod. Ang weather conditions sa tibuok sa Visayas, Palawan, kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, makasinatin na medyo madag-umon ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.